Unya na pod mimo attack ang mga tawo dig mga 5 PM. Nalingaw ko sigta na og TikTok. Naisigig pa nga ayo og ayo. Medyo wa ko kabate kay nabisi ko sa kong gitanaw or nabungol na jud ko. Dito po kabantay kay gitok-tok naman ang screen sa akong tindahan. Nakurat ko pagtanaw kung kinsa ang laki nga nasa gawas. Si Sir Joel. Ako siyang gipasulod sa balay akong gitimplahan og kape. Ana bitaw ko nga juice or coke. Ingon siya nga kape. So kape. Pero si Papa di ay iyahang tuyo. Abi nakog ako. Sumutong ako siyang giingnan nga mahapunan ra ba to silang papa, sir. Makahuwat ka. Itubag siya dayon nang umusta siya sa ko. Taod-taod naman no nga wa na ta magkita og ba. Tubag rapod ko nga okay raman ko, sir. Nalipay bi ako nga nakikita ako niya karon. Kaning si Joel, naunta ligi ko'y ipahimo ni kuya ba. Nangutana ko, unsa man pod. Mitubag siya nga, pahimo unta ko og cabinet. Ingon man gud akong ante nga imong papa daw ang naghimo silang cabinet. Mayor ba kaayo pagkahimo mo nang magpahimo lagi ko sa imong papa. Mitubag ko nga, mag-order na lang ka, sir. Naibay daghan ha. Pero, mahal lagi pod kayo. Tubag siya nga, si imong papa ra ko magpahimo kay ni angay man ko sa gihimo niya kadto ilahang ante. Dayon gibiyaan sa nako siya kay naay namalit. Ako lang siyang gihatagan og password sa mong wifi aron di siya laayon og ginawa. Sa pag-abot na nilang papa, to, istorya-istorya sila about anang pahimo lagi daw og cabinet. Unsa man di ay nga cabinet iyang ipahimo kanang pwede katulugan. Then pila ka days ang nanglabay. Mao ito ni adto na pud na akong papa sila ha kay para maghimo sa cabinet nga iyahang gingon. As usual ako na as tindahan busy kog paninda. Og naay ni kalit og message request na ako. Wa man ko kaila kinsa kay kuyaw man kaayog ni. Dili nga siya, "Hi ma'am." Mora na ang chat sa akong gistok si. Oh my God. Si Sir Joel di ay. Abdi kay ko naka-accept niya og ni-reply dayon ko. "Hello sir, ikaw man day na." Dayon, nikalitra na siya og tawag bitaw. Pero abdi kay ko nga nakatubag sa tawag niya. Naara ba day siya siyang balay ato, tas nabatian pa nako nga naay sigig tuktok. Ang ako man talitong papa. Iyang gipakita kong papa nga nabisi og himo sa cabinet. Perti noon na akong kulbaa kay basin makita ni Papa ba kung kinsa iyahang katawag-tawag. Impas gyud ko sa kong papa. Mahibong unya siya og nganong nagtawag-tawag mi siyang amo. Kalata kay si Sir Ray. Sa moto nga gi-off jud nako dayon og ako siyang gichatan niya. "Sir Ray, makit-an unya ako sa kong papa." Tubag siya nga, "Ano man di ay og makit-an ni kuya?" Anak ko nga basin masuko niya na. Then mitubag siya nga, wa man lagi siya masuko pag ingon nako nga pwede ba ko mamisita nimo. Hapit jud nako mabuhian akong cellphone pagbasa nako siyang reply. Seryoso ni. Gikulbaan na noon ko og samo. Wala na ako siya reply Akong gisalibay akong cellphone sa kwarto og nibalik sa tindahan. Wa na noon ko mahimoyo ato kay gikulbaan ko. Tinood ba kaha ang giingon ni Sir Joel? Or basin joke rato niya. Pero gikulbaan gihapon ko kay basin mo unsa akong papa unya iniguli. Paghapon na diha na akong papa, misamot jud nga nahadlok ko kay pagkakita nako si Sir Joel man ang naghatod niya. Nagunsa man ni siya dire. Then namin sa sala kaming upat, si mama, si papa, ako ug si Joel. Namisita jud ay siya. Tinuod jud ito iyahang giingon sa chat. Sila raman ang nagsigog istorya kay ako, naminaw raman kay nauwaw yun ko. Hala oy, wala akong mag-expect ani. Kay wa pod biya may magka-text or chat ana niya. Kadto lang may nagka-chat tas ingon dayon siya nga mamisita siya nako. Wa ako na-inform nga naa na siya feelings for me. Happy yarn. Si Papa pa jud iyahang giingnan og una. Wa gani ko'y alamag anang ibog-ibog na day siya nako. Hala no. Gwapa ra kaayo ko. Makauyab na yun taani sa wakas. Sa maulig ito, nagsugod na mong love story.
Makatilaw na gitaan ni det. Pagyabaw nilang kuya gitabangan si ko nila og sungo. Ningon pa ang usa nga maayo daw kay naibog ang iyang kailan nako nga bati man daw kaayo ko og naong. Unya gwapo man daw to. Grabe kay na silang duha ba. Ang akong kahilig sa sigigtan na og TikTok nawala na jud. Kay ang nawong naman ni sir ang sigihan nako og atubang sa cellphone. Magsige man na siya og tawag nako. Magsigig video call. Sugad atong namisita siya sa mua, wa pa mi makatry nga mag-date. Kaya wa pa siya bakante po jud. Sige bi jud kog ampo nga mabakante na siya kay aron mag-date nami. Atat na kay ko pa. Buotan jud ko pag-ayo no. Kay gidungog man ni Lord akong prayers nga unta di mabisi si Joel aron maka-date nami. Mga 5 PM to siya niadto sa balay o gipananghid ko niya sa akong parents nga kung pwede dalhon ko niya sa ilaha kay birthday siyang mama. O pabiyan ako na meet iyang parents manong medyo gikulbaan. Pag-abot na ako sila ha, medyo daghan po og tao. Dito juday mismo silang balay. Abi na kog adto sa balay niya. Tuwar mo pud sunahan iyahang balay. Dako sila og balay nindot po. Daghan kay buwak iyahang mama. Yang mama nga soday dali. Ayaw ka uwang. Nauwaw jud ko ato pagpaila-ila ni Joel nako siyang pamilya. Mga maayo man sila. Yang mama kay grabe kay historiador. Nalingaw na lamang ko. Ulit biya kay ko no pero kadtong gabi una gamay ra akong gikaon kay pa-cute-cute lagi. Bisan lami kay banatan ang lumpia og lechon. Hinay ra tawon ko og kaon. Mga 8:30 PM na to niingon si sir nga mauli sa daw siya sa iyang balay kay mag-ilis siya. Ug ako siyang giingnan nga mukuyog na lamang ko. Then mitubag siya nga diri ra laman ka. Kadali raman ko. Mitubag ko nga mauwaw ko, ayaw ko ibilin diri. Sumoto nga ni uban ko niya. Tuar man pud sunahan iyang balay, mao nang nagbaktas lang mi. Kadto pa ko nakasud og balik sa iyang balay. Nindutan na siyang house. Abi na ko mag-ilis siya. Pero pagsulod na mo sa iyang house, mihag man na siya diretso na ko og mikis. Nakalitan ko nga wa na inform ato. Nangurog tawon akong tuhod mga inday og dodong kay kadto patawon ko nakatryan. Wa gani ko kahibawo kung nasakto ba to akong pagkiss niya or basin wa to nagkadimao. Nang hugas jud ko pagkahuman. Ingana din ang kiss. Halami adya. Sa movie rabi atawon ko sige kakitaan. Naniguwang na lang ko. Kadto pa ko nakatry og torrid kiss. Sumuod din ang ilahang giingon nga grabing hinalukay. Kanang ayohon jud ka og paak-paak. Mga puppy love rabi atawon to ko before. Mo nang wa ko ka-experience jud. Mahadlok man pud lagi ko. Tas sa nakahuman ako og eskwela ni samot nga wa na time mangitaguyab kay grabe busy sig mangita og kwarta. Basta oy. Wa jud ko'y panahon anang gugma-gugma before. Pero karon manguwag na jud ko. Kay hapit na ko mo 30, unya wa pa ko kuya. Maugahanon niya ko. Nagalaw-galaw inday kay sayang ang matras. Then ako siyang giingnan, mag-ilis pa man kapa. Naghangos pa ko ana, kay dugay kaayo gibuhian akong simoy. Kumitubag siya, nga mag-ilis ako. Then anak ko, ngalakaw na, pag-ilis na. Then miingon siya, dari sa ta, sulod sa kwarto. Dali. Gikulbaan na pud ko paingon niya nga adto daw mi siyang kwarto. Mag-unsa mi dito. Don't tell me, ako'y mo ilis niya. Sumoto nga gipirada yun ko niya, huwag nanod mi siyang kwarto. Abi na ko na nahuman na siya siyang kiss-kiss na ako, pero wala pa diya. Nibalik na pud og pamaka. Nangurog na pud ko sa dihang ni anam-anam og sod ihang kamot sa kong blouse. Unya, gitanggal ang hook sa akong bra. Nisamot jud akong pangurog, nga gihukas niya ang akong blouse. O giubos ang akong short. Halaoy, makatilaw na baka ako sa ilang ingon nga langit ani.
Swerte na namong pakpak duha ug mikalit bitaw na nga naay nanuktok sa pultahan sa kwarto. Dong, akong kuhaon ang mga sudlanan ha. Sos Mariosa, naa iyahang mama. Sa akong kahadlok idali na ko og punit ang sa ina ug nisoden ko sa cabinet nga gihimo sa akong papa. Didto man ko nagsanday. Dako biani nga cabinet ha ug masakto jud ang duha ka tawo nga mosud diri. Nalabad ba ko nganong nisod man ko didto. Day nisod jud na iyahang mama sa kwarto. Nadungog pa nako niingon iyang mama. Asa man siya. Mitubag siya nga tuwa sa CR ma. Diniyon niyang mama, Dong, akong pangkuhaon tong ubang nga sudanan ha, kay atong hatdan og sudan silang auntie nimo. Mitubag si Joel, o sige ma, kuha alaman to. Ang akong kakulba no kay wa diriwa dito. Sawa na iyang mama, yabli niya ang cabinet. Grabe tawon ang ako ang paningon. Sagol nervyos na pud lagi. Nagkatawa pa siya nga nagtanaw na ako. Ako di siyang yapa. Umingon siya, asa kahay mas maayo. Sa bedta or diri sa cabinet. Ug misulod bitaw na siya ug didto nagtiwas mi sa among kabuang duha. Ikapoy ko sa among forma. Sige lang mig pinaakay. Kutob lang mi sa pakpak ato kay murag hadlok pa man ko matug langit. Ingon ra ba sila nga sakit kuno kaayo. Grabe ka init. Wa pa di ay niya maon ang aircon. Naghuka siya sa t-shirt ug nihigda sa bed. Ingon siya nga, higda love. Tapad na ko. Naginahinay lang pud ko og higda siyang tapad. Ingon siya, ikapoy man ko love. Itubag ko nga tulog na. Then nangutana siya. Asa na'y oras? Ako para bakang ihatod sa inyo. Then anak ko, hapit na mag-alas 9. Sige tog sa alaman kay gikapoy man ka. Ako orang tawagan silang mama nga unya na lang kumuuli kay ni puhuway sa man. Mitubag siya nga, sige ra, ayaw na. Ihatod ra ka na ko ron todo. Nakita dyan ako nga ni Piyong na siya. I know gikapoy dyan akong uyab. So gitawagan din ako silang mama. Nakasabot raman pod sila. Nananghid man pod mi ni Joel og Daro. Di naman pod mi teenager. Alas 12 na gud ko nahatod sa mua kay parehaming duha nga nakat. Moto'y first date namo niya. Kilig man kaayo kay sige mig paak-paak.